Subzor 145. And then there is daghan mga cheetah diri. Na mga sign diri sa cheetah moagi. Kana cheetah crossing. Daghan mga cheetah diri. Kanya ang silo na yung mga kuan fence na yung fence kibutang para dili sa mga kuan dili maagi sa cheetah, dili maagi sa kersada sa highway para dili ma siya diskarasya, dili ma siya igo sa kinan ba. But video ra ko niya pinagkapot ako diya may crossing, diya may fence. Hinay daga na 80. Jadi para din nagaigo cheetah. اوقات خارج زمان قبلا دیدم خورده تو ماشین چیز زدن، چی میگن؟ ماشین بهش خورده بعد همجوری ولش کردن کنار بیابون. فیلماشو دیدم. نیشابور بوده، نیشابور سبزوار. فکر کنم نیشابور بوده. نگاه اسب دیگه گذاشتن اونجا. اسبار برای هم چیز گذاشتن، دیگه پلنگ گذاشتن. اسباره؟ چی میگم؟ اسبار گذاشتن برای یوز پلنگ. چون نمیخواد منقرض بشه. Ay ibili ng mga kabayo dito sa karsada para ma-cheetah. Para ipaagi si cheetah o kahon sa kabayo. Para di siya gutom kay ang government hindi siya ganahan mga extinct. Kailangan mo na ganang klase mga cheetah dali. Hindi sila ganahan mga extinct. Yan ay mga aki diri mga flat tawagan na po sa tawagan na mga kwan kaya kana mo daghan mga ships ba daghang karnero kay baki diri ang kilabalaon if ever kana mga swede wala to na may giro wala to na may giro adere bro why not Nara itu laptop sendiri dia. Naik mga vlog sa kuan. Karnero mga sampol, mga orang dito mga karnero agi diri. Galing mga attack sa cheetah, kaon. Bawal nga na imong ipasyon sa cheetah. Kung sa iya yung taon, ang government, bayad sila kay basta hindi nakapatyon lang ang cheetah. Mora ilabalaon dali. Mora tuloy sa cheetah dali. Antod mga sukat dali, antod 40 kilometers. Dakari lagi butang signboard. Bantay sa cheetah crossing, maagi sa cheetah.
nga, wala dyan nga balay din. After a few kilometers na yung mga tindahan, mga lugar para mahuway na ka. Mahuwayan. So yan lang. Pero wala mga balay din. Antot-antot. Hapit na ng gabi, hapit na mga city media siguro. Subsuar, 125 kilometers. Madiyadapit mga naibalay mga karaan sa unang panahon. Pero wala na balay diyan. Wala ka mong tubig na ikahoy. Kapit na human na mo travel across the country. Right, so natuyog kami. Natuyog yun. Center sa Iran, from Iran center sa Iran, Tehran, then patung sa Mashhad City. So, na triangle ba? Ano? Katang signboard din, sila gibutang sa Hawaii sa Hawaii na sa drive, city drive. Dahil delikado. Video na ko kasi na ini aki use pa lang kung sana cheetah. Ang cheetah in Farsi, Persian is mayus pa lang. Use lang yan. Use pa lang. Ayun lang una English na basta mga Farsi na use pa lang. English, cheetah. Use Persian. Use Iran. Persian. Oh, kanto. Na mga fans dia kay pinagadakan mga agi na sa siya diri napita na. Maura ilagi butang fans. Para diri sa suot sa kuan. Sulod sa diri sa unsay tawag na ka highway. Ka face na tanan. Face. Pinaka-kilometers face na. Awang kayo rin mo. Awang kayo. از دیر اونجا رد میکنن با از دیر اونجا رد میکنن فرسا در راه لوس کنم و یوز کنن Fence. از اینجا رد میشه از این دیر میره Oh, di na mabla ito. دیر میره Ay naging fence. Lagi mo tayo ng fence. With fence sa duwa ka highway. Parang nanghimulot na naman gamay na naman kalsada. Para sa cheetah. Para akin na sa cheetah dia. Para di siya akin sa highway.
Oh, dia bawang kayo. Kan sa baboy asad din. Ora na si Gwan. Oh. Cheetah crossing slow down. Next 26 kilometers. So, sukat dekat tu aku picture hantar dari cheetah je lagi crossing. Ini cross cheetah. Ini biji cheetah. Tarong na dia eh. Happy na nga gabi eh, gutom man ko eh. Gutom man ko, bago mo gabi eh. Wala isang pa, wala tubig. Wala isang pa, wala tubig. Dara. Puro mga coke na sod, hindi tubig. Naik karaan magagawa sa diyan. Naik karaan. Orang tabay bito, basta mo tabay ini kanila style karaan tabay. Ila kita muna. Nit gabi. Wala mag-amo dito yung patulan niya sa Masyat. It was 120 kilometers to Sabzuwar. After Sabzuwar City is Nishabu City. After Nishabu City is Masyat City. Abot kami diya may duol sa Miami City. Miami City patung sa Masyat City is 350 city. 350 kilometers. Bana-bana 350 kilometers. Jadi medyo kuara siya. Easier to. Yan na sa mga cheetah sa tree. One of kind of cheetah, rare cheetah na dari dapit ng puyo. Tanaw ra ka, wala dyan magagkuhan. Walay balay, walay mga sitio, wala dyan, tanaw. Hawang ngayon. Antod mga sunod mga sitio. Nakakamay mga 50 kilometers abot na kasunod sitio. Di mo gubay mo si Kenan mga gabi, patay. Ino si Said naay magagkuhan. Naay buta mo himo nga rampa kilit sa karsada dili, kilit sa highway. Nagani para dili masuod mga
tubig or mga kuan mga kusog awan di mga tubig sud sa kalsada. Sunod is Miami City, 25 kilometers. Awang kayo, kalsada. Sunod, Sabzuwar City. Sabzuwar City, 200 complete kilometers. Ikan diri. Maximum 110 track 100 kilometers per hour. Nagsuwat na rin kay pahuway sa ayaw sige drive. Pahuway sa ayaw sige drive kay kasi madiskrasyon. Ako kayo bukid, mura na sa kuan. Dia may Ayala Heights. Akhirnya truck mengudara lauk para sa mga baka, kabaw, nawala sa kabaw diri, kabaw diri sa baka, naay ka baka diri. Dahil sa mga baka, ang lauk ni na mo nagsuot. Sa tawag ko na ako sa English siya. Basta dry ra siya. Dry weeds. Dili ka to weeds na ganay. Pati mo, dili ka na ito weeds. Ano dry, di ba? Ako nasa luyo. Nasa sumot. Kana? Oo. Oo, nalalaok sa... Oo, nalalaok sa... Buwan parang sa winter. May winter, wala yung makasagputik sa gawas. Na snow. So, silbi maura na ilaga. So, nakakana, inagawas na diri. Makita sa Miami City. Dihara na. Pupus na ka na buntun. Kana diya, nahimo sila lauk sa kuan. Lauk, mahimo sila lauk. Murag factory man, factory. Na kay problem, matawag ka 112. Na kay mga something emergency ba. Na camera dito taas. Di mo gusto ka mudagan. Kuha mo light number. Go. Karon mga almost 7 o'clock na pero ayan gapon. Oh, tama ka init gapon oh. 7 o'clock na.
summer, kadang-kadang wala pa summer, pero if summer, antod mga 8 media. Init man, antod mga sa 8 media naman adlaw. Adlaw. Malaw ka. Malaw ka. Ito na malaw ka. 그것도 좀 멀어요. Sa shisha. Miami City. Nasa 8 media ang kwan. Next summer, nasa 8 media ang sa tawag lang. O gabi ang adlaw hangtod mga alas 8 media. Untag ka 5. Yeah, pero winter, baliktad na winter 5 gapon. Pero 6 mo adlaw hangtod mga 5 siguro 5 4:36 para sa adlaw gapon na. Kasi taas na adlaw diya sa summer. Winter buko ang adlaw.